Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Usab kanimo. Naanata sa ikakawhaag siyam nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan. Karon gideklarar nga World Mission Sunday. Atong iampo ang tanang mga misyonero nga padayon ang ilang kadasig ug ang ilauntang mga buhat sa pagsangyaw sa pagtuong Katoliko magmalampuson. Ang kalinaw sad sa tibuok kalibutan atong padayong iampo mahunong unta kining mga gubat ug mga kasamok gumikan sa mga yawanon nga mga kinaiya. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi tungod sa ilang gugma sa simbahan nga unta tagaan sa sila sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagahom o guway kinutubang Dios, ikaw ang among gahom o lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Sero nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel na akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog, bisan pag wala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain, walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan sukad sa sidlakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutan. Isang yaw ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran.
Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo ug himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaang mga saput. Pangurog kamo sa iyang atubangan. Kamong tanang kayutaan ingna diha sa kanasuran. Ang Ginoo hari nagamandu siya nga matarong sa katawhan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni Pablo ngadto sa taga Tesalonika. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonika nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo ikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo nga mga igsuon, nasayod kami ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami, uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ikaw o Ginoo. Ang mga Pariseo nanlakaw o naglaraw sa pagbitik kang Hesus, pinaagig mga pangutana. Unya, gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinunan o pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, maingon sila, nasayod kami nga dili ka mamakak, nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw, busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo man gyud akong bitkon. Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta o nangutana siya kanila, kinsa mang naong ug ngalan kining nakulit dinhi. Sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus maingon kanila, kung mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang usa ka produkto, makaon man or bisan unsa, doon na ginay tatak sa naghimo ni ana. Ngano man, aron matrace kung kinsa ang original nga nagbuhat, aron kung dunay depekto adto nato iuli sa nagbuhat. Lingiya imong tupad ing na unsay nakatatak anang imong naong. Kinsay nagbuhat nimo. Matod pa sa Book of Genesis, we are created in the image and likeness of God. Gibuhata sa kasamahan o larawan sa Ginoo. Muna kining atong naong, kining atong kinabuhi, gitatakan sa naong sa Ginoo. Kanang kwarta, kinsa man ang naong napatik diha. Naong sa naghimos kwarta sa gobyerno. Mao na si Jesus aron dili siya mahimong kontra sa gobyerno o kaha maluibon sa Ginoo, ingon siya, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo katong gitatakan. Nya ihatag sa gobyerno, sa emperador ang iyasad sa emperador katong gitatakan, katong gipirmahan sa gobyerno. Kanang inyong yuta, kinsay ni pirma na para mainyong yuta? Gobyerno. Kanang inyong balay, kinsay ni pirma na para matukod inyong balay? Gobyerno. Kanang inyong sakyanan, kinsay ni pirma na para makadagan na siya? Gobyerno. Ihatag na tanan sa gobyerno. Sige. Unsa may lungtad ani sa atong kaluwasan. Sa unang pagbasa, ang Ginoo mipili ni Ciro, hari sa Assyria, aron maoy mo giya, maoy mo patukod pagbalik sa gingharian sa Israel. Pero kini si Ciro dili ni Israelita,
dili magtotoo. Munang niingon ang Ginoo, ako kang himuong hari bisan wa kakailan ako. Nga naman, nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Ciro nga public-centered. Dili self-centered, public-centered. Ang gustos Ginoo di ay aron ang atong lawas o ang atong kalag nga iyang hinimo munindot sa iyang mga mata, gamito nato kini sa pag-alagad sa katilingban, sama ang pagbayad og buhis. Kay kanang pagbayad og buhis para manas katilingban. Ingkaw niya pa dirang simbahan, wa man lagi pabayrag buhis, kay gidawat man sa atong gobyerno nga kining simbahan is charitable institution. Tanan nga charitable institution way bayad ngadto sa gobyerno, kay nagatiman man sa giatiman sa gobyerno nga mao ang katawhan. Mao na dihay lungtad. So meaning ang simbahan ug ang gobyerno bisag ingnon tana nga separation of state and church, pero pulos ni nangalagad sa publiko. Kay ang church public servant, ang gobyerno public servant. Lingiyay mong tupad ing na public servant ka or public enemy number 1. Lingia ba? Mao na kung atong tan-awon ang mga tao nga duol sa kasing-kasing sa Ginoo, mulambo gina nya kinsa may mulambo nga mga tao kanang nagsigig alagad sa katilingban. Kinsa may mga tao nga mga lusno ang kinabuhi kanang gasigig alagad sa ilang kaugalingon ginamit ang katilingban, mga hakog, mga hangol, mga mapahimuslanon, mga corrupt. Karon lingaw kay ng atong mga kandidato, kandidata nang-apply aron mahimong mga barangay servants, public servants. Ako lang panghinaot ninyong mga kandidato, kandidata, dili unta mo self-centered. May untag community-centered yun mo. Sa inyong paminaw sa nanagan karon, pulos ba sila community-centered or self-centered? Mailhana, iniglingkod na nila. Ngano man, munindot gid ng community, iniglingkod aning mga public-centered nga mga servants, masimbahan man o maggobyerno. Kung ang gobyerno, public servants gyud, nya public-centered, dili self-centered, munindot gid ng publiko. Kung ang pari, public servant, parish-centered, diocese-centered, dili self-centered, munindot ginang mga parokya, munindot ginang archdiocese, munindot ginang simbahan. Pero mahimo na ganing self-centered ang mga pari o ang mga government officials, mukaga gina ang atong katilingban. Maggubat gina ang atong katilingban. Mag-ilaid gid na kalisod ang atong katilingban, mahugaw gid na kaayo ang atong katilingban. Kung ninyong tutok-tutok ay mauna yung mga gauge. Muna ingos Kristo, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo, pasabot ang atong lawas, ang atong kalag, kinahanglan angayan at tubangan sa Ginoo. Kanus aman ta maangayan sa atubangan sa Ginoo, sama ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, niingon siya, hinumdumi ninyo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Public safety, public welfare. Si San Vicente Ferrer for public welfare, si San Lorenzo Ruiz nagpakamatay for public welfare.
San Isidro Labrador, sila si San Roque, nagantos, namatay for public welfare. Kumusta man din sa atong simbahan? Public welfare by atong concern or pari welfare? Masaman, parish welfare or pari welfare? Bahala na mo diya. Mailhana ninyo. Kasi nakaadto og mga nasod nga mga first class, sama ng mga Japan, Amerika, uban pa diha, Singapore, taas kamot. O man sa demoy adto-adto, no? O man sa god mo ikapliti. Ako, kaadto kog Amerika, kaadto sa ko og Singapore, nakaagi sa ko og Japan. Gamay ra mga nasod akong naadtoan, kay di man kay kulaagan. Pero ang usas akong naatrakan ang nasod sa Singapore. It's one of the smallest countries in Asia or in the world, mga tingali. Murag 1/5 ra sa Cebu province ang iyang area. Kaya ang area nato diri murag mga 4,900 square kilometers. Ang iya dito 700 ra kapin square kilometers. Unya, tourist destination ang Singapore. Pilay ilang population dito? Mga almost 6,000 ang population. Nya mag-average sa ang ilang turista og mga 5 to 10,000 ang moadto. So, na sila sa mga dol-dool, ibutang ta mo average ang tao dito maglibot-libot 10,000, 10 million. Mga 10 million. Maglibot-libot sa ilang nasod. Nga gamay kaayo, 1/5 ras ato. Pero pag adto na mo, wa gyoy traffic. Ang ilang karsada, pupariya sa kadagko sa tong karsada, wa gyoy traffic. Ay konyog totoke. Ikaduha, purting limpyuha gyud. Purting limpyuha. Ang ilang nasod puno sa kahoy, bisan diha sa syudad purting kahoy. Forested city, forested nation. Pero wa gyoy daghang mga sagbot diya skilid, mga basura imong makitaan. Purting limpyuha. Pwede kang muhigda sa karsada. Dali lang sa kang maligsan kay daghaman sakyanan. Ikatulo, ang ilang mga CRs nga public CR kay hapit 100 meters away na sa CR, wa gyud tingali na sakit dito kidney stone. Porting CR, pagkalimpyuha sa ilang public CRs. Pwede kag adto na lang kamukaon og paniudto dito, portig yung limpyuha. Tan-awan ning atong mga lugar dinis ato, purting trafika. Di ba? Unya, tanawang atong palibot, purting hugawa, basura pa'y imo gadahili, gipang dikorit, pas mga kahoy, ipang sabong na mga plastic. Tanawang ato mga public CRs, grabe, di mas spelling. O na, dinis atong parokya, at least naningkamot ko, wala tingitas kumingking sa akong gisgutan, pero at least limpyo ta dinhi, no? Atong CR, kumusta man? Very good. Atong mga simbahan din sulod, limpyo. Lingkuranan, nindot. Ang naong pari, nindot. Hugaw. Na siya. Kaning atong tanang gibuhat aron ta mahigugmas community. Mao na kining pagpamaligya natong slots. This is for the community. Ang atong holy pads para na sa National Retreat for Priests. Pila na may atong halin karon. Ilhana nato ang mga community centered, no? Ang atong holy pads na halina na og
69,823 slots. Pakpak. Gamay na lay kuwang 30,177. Palitan ninyo karon. Kanang inyong kwarta ibalik na sa publiko. Palita ang holy pads. Di na para inyo kay di na madaangat to sa langit, no? Palit mo holy pads. Nya natay 30 slot challenge sa holy pads. Tag 3,000 pesos. Nakadawat na po tag 790 ka 30 slot challenge. Pakpak yapon. Ang ato sang investment slot katong DSAP para aning ato dinhing pagpalit sa yuta aning kilid. Nagbaligya ta nag 140 ka slots nga tag 500,000 per slot atong gibutangan og 25% nga interest rate per annum. Ang atong halin in a form of pledges niabot na og 84 slots. Pakpak. Naapay 56 slots nga available. Palitan ninyo. Kamong naay mga 500,000, palitan ninyo. Kay haron mahurot na ni. Unya sa 84 pledges, 84 slots nga pledges, natay nadawat nga actual cash nga 63 slots. 21 slots na lang or 21 slots nga pledges ang wap marimit ngan hinato. Yesterday or atong Friday atong Friday naka-partial na tadiha og 24 million. Pakpak. Nanay gipirmahan nga conditional deed of sale. Lipay mo kana palit pa mo slots aron mahurot kini siya. Nya gumandiha magtukod tag kulumbari para na nato tanan. Nya ang income sad nato anang kulumbari mutuyok rasad na para sa pagpa-develop sa atong parokya, sa atong archdiocese o sa atong LGU. Di ta magtigom og kwarta ato nang gastoon for public welfare and public services. Mao na kay gisugo man tas Ginoo, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo, ang makapahimot sa Ginoo kung gamito nato ang tanan nga iyang hinatag, lawas, kalag, abilidad o kining tanang grasya para sa public welfare, public development, public justice, public safety. Una, salamat kay ninyo aning tanan. Nya kay ako mag-birthday man ko karong November 24 ug makaabot pa ko sa isinta naman ko karong November 24. Nya ingon sila mao man kuno nay usas mga pinakanindot nga edad. Gusto nako nga ma-highlight ang akong pagkasaysinta kay basig di na ko kaabot og 61. Saman nalipay mong mag-birthday ko? Mo na ako'y duha ka damgo nga kung inyo ning kuyugan malipay gyud ko. Una, i-highlight na ko ang 60. Gusto kong manghatag og 5 kilo packed rice ngadto sa 60 katag 60 dinhi sa atong pamilya. Sa mga kabos na pamilya dinhi sa atong parokya. 60 katag 60. Sa ato pa 60 times 60 equals maday mo ka maong mo multiply. Pila? 3,600. So labing minus manghatag kog 5 kilo packed rice ngadto sa mga 3,600 ka mga pobre kayo nga pamilya sa atong parokya o kaha pipila outside sa atong parokya. Munay una. Ikaduha, gusto kong mutabang nga maarang-arang ang puy-anan
sa labing kabos nga mga tao or pamilya dinhi sa atong parokya nga mga 60 sad kalabing kabos. At least man lang matarong-tarong ilang atop o bongbong o kaha salog nga higdaanan. 60 sad kabuok. Mura mamugwa malipay aning akong tumong. Kay ako nang pasalamat nga niabot kog 60. Ako ning gikwinta-kwinta tanan, moabot nig mga 4 million ang magasto. Muna mag-special slot ta. 40,000 ka slots nga tag 100. 40,000. Ang title, CTU. Crescenciano Tabernal Ubod. CTU. Mao na akong abbreviation, Crescenciano Tabernal Ubod. Pero ang meaning ani, Christ Transforming Union. Christ Transforming Union. Kanusa man na mahitabo ang Transforming Union nga nahitabo nilang San Vicente, nilang St. Francis o guban pa, our union with the poorest of the poor. Matod pa ni Jesus, whatever you do to the least of my brethren, you do it to me. Muna ka ng 3,600 ka mga 5 kilo packed rice, ipanghatag ko na sa tanang mga labing kabos. O kana sang 60 ka mga ayuhonon nga balay para sa mga labing kabos. Kung inyo kong tabangan, ana, congratulations. So, the slot is open now. Nya, tanaw na to, mamalit ba mo? O nya kay 6 mangyapon, naasad tay 60 slot challenge para sa akong CTU nga slot. 60 slot challenge. Pasabot, tag 6,000 kada challenge. Awa, di ba gadoko-doko naman. Ay ayo. Aw, nara niyo, wa sa mo abot. Aw kanarang mo abot mo akong ipanghatag. Dili matuman ang akong 60. Ana. Pero daghan sang mo abot. Congratulations. Nung nay masobra-sobra, na ating itay party-party din pero di na ko anak concern na ng party-party. Anang mag-celebrate pa ko din my best celebration kung matuman na akong 60. Kung matuman na, lipay na ko, bahala gawa na celebration diha, wala ng program-program, mga tugta, human, ngawa na lang na, basta nagmaya ang mga kasing-kasing sa mga gimahal sa Ginoo, ang mga labing kabos sa atong katilingban din his parokya. Tabangan ko ninyo, thank you. Di mo mutabang, padayon ragyapon kong mahigugman ninyo. Sana all. Nyaisan mo ka, limot pagsuporta sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod, no? Suportahe gini ninyo, kay ato sa ning ihatag yapon sa poorest of the poor, ang income nato ani. Mao na mga igsuon, manghinaot ta, nga mahimo gitang makatuman sa sugo ni Kristo. Ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo nga mao nga atong pagkamaalagaron o pagkaway sala, o ihatag sa kalibutan ang iya sa kalibutan nga mao ang atong pagpaambit sa tanang grasya niining kalibutana. Dili ang tanang bala atong ipaambit aron mga matay ang atong silingan, ang mga bomba mo atong ipaambit aron mga lusno nang ipang trabaho mga infrastructure sa atong katilingban. Dili na mo atong ipaambit kay iya na siyawa ang ipaambit nato, gugma, hustisya ug kaangayan. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay,
sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, malipayon kita tungod kay ang Dios na higugma og nag-alima kanato sa kanunay. Busa uban sa saligon nga kasing-kasing moingon kita, mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayong mudasig sa mga matuuhon, sa pag-amuma sa ilang pagtuo, sa ingon mutubo sila sa ilang paghigugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga tao nga anaa sa pangagamhanan, magdumala sa ilang ginsakpan diha sa tiunay nga diwa sa pagserbisyo, inay sa paghawd-hawd, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga gipanglutos tungod sa ilang pagtuo, tahuron ang ilang mga katungod ug dunggon ang ilang mga tingog, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos ug ang mga walay Pinoy-anan, makaila ug makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang nangamatay makadawat sa kaluoy ug grasya sa Dios ug magmalipayon sila hangtod sa hangtod dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi kami. Dios among Amahan, diha ni Kristo imo kaming gisagop nga imong mga anak. Dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo kanang sa pagdayeg paghinaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay utang. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manao sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, diya ay palawat kanimo, panahon lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhing way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkods makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Dios nong kahiusa, divine unity. Nya mahitabo ra ni kun ihatag gid nato sa Ginoo unsay para niya ug ihatag sa nato sa gobyerno unsay para sa gobyerno nga mao ang atong loving service sa publiko. Salamat sa mialagad nato karon ang atong mga pimag, atong Eucharistic lay ministers, atong mga ushers ug usherates, ang atong love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, mga sacristans, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang ato sad nga mihimos, ang atong mga parish personnel, ang nag-decorate sa ato mga altars, ang ato sad nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Lito o Mrs. Ethel Sibilieta and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Padayon tang mamalit sa atong mga slots, sa atong holy pads, karoning November 7 to 9 nato gamiton sa National Retreat for Priests na apay available nga 30,177 slots nga tag 100 pesos per slot. Nya do na sa DCI 30 slot challenge or 3,000 pesos nga worth sa slot sa holy pads para ni sa mga around 3,000 ka mga pari nga moapil sa maong national retreat. Nya sa ato sad nga investment slots na apay 56 ka slots nga available kaning atong DSAP nga tag 500,000 pesos per slot na ay 25% interest per annum. So kanang inyong kwartang sigihan ninyo og tigom, i-invest na dinhi para magamit sa publiko. Nya mubalik ra na ninyo 100-fold, pero naa pa ginay siguro 25%. Amo na human measurement, pero ang divine measurement 100-fold blessings. Nya kadto sang nakagusto sa akong pagkatao dinis kalibutan, labi na sa akong pagkapari, sa isinta naman ko katuig karong November 24. Ako mong i-challenge mga lagad tas publiko, manghatag ko og 60 katag 60 nga 5 kilo packed rice, maigo nig 3,600 ka pamilya ang atong hatagan. Nya mo ayo sa kog mga pobre kaing balay, way pili, katoliko magdili dinhi sa atong parokya, mga 60 sad kabalay throughout my 60 years. Pasabot dili gina diha dayon, hutdo na ko na tibuok tuig, pero ihatag na lang ninyo in advance kay basin ay daghan sa tagmahimo sa usa ka buwan. Nya ang atong slot, ang title kay CTU or Christ Transforming Union. Pwede sa Siano T. Ubod. Pwede na siya, CTU. Yan nasad ni siya ay 60 slot challenge or 6,000. So natay 40,000 nga slots, tag 100 pesos per slot. Ayaw sa day kalimti ang pag-support sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Tingali karong mga sunod simana or karong simanaha, ato na sang madawat ang atong monetization for the month of September. Ya atong tanawon kung arang-arang batag share
nag-anam ra batog ka decrease gikan sa 154 nahimo namang 135 pag August ambot ka ni inig ka September. Nga salamat kaayo sa inyong mga love offerings para sa upkeep sa ato dinhing parking areas, sa atong CRs o sa atong ubang mga facilities. Salamat kay ninyo ana, padayuna na paghatag. Salamat sad sa inyong pagkamasinugtanon sa pagsunod sa atong mga asherates o mga pimag unsaon pagsimba dinhi. Labaw tanan, salamat sa inyong pagdala sa inyong mga bata aron mosimba o sa pagtudlo nila unsaon pagsimba nga maayo. Dili magsaba-saba, dili magsyagit-syagit or magdagandagan. Ya, kung gusto sila ana, dadalang usa ngadtos gawas aron adto sila didto makabuhat sa ilang makalipay. So salamat sa tanihago pagdaas inyong bata dihas gawas aron dili makadisturbo kaayo diri sa sulod. Og niining tanan ato ning gitagaag sa mari ang pagdaas mga bata dinhi pinaagi sa atong motto. Ato na sang i-recite from memory. Unsa ganito? Ready? Go. Disisayis na malang kabuok ang ni-recite. Daghan naman atos una. So, ato na sang kodiguhon. Sige, ready? Go. The best place to visit is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Masipang pakpak sa ato mga children. Salamat. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat